Ang Department of Trade and Industry DTI mipatuman karon og price freeze sa dakbayan sa Naga human kini gipaubos sa state of calamity. Tungod niini gidili ang pagpasaka sa presyo sa mga nag-unang palaliton sud sa duha ka buwan. Anang report ni Nico Sereno. Gideklara ang state of calamity sa dakbayan sa Naga human sa halapad nga pagdahili sa yuta ni atong Setyembre 20. Subay ni ining calamity declaration, misud na ang Department of Trade and Industry. Epektibo karong adlaw ang price freeze sa basic necessities sa maong dakbayan. Ang prevailing price o kasamtangang presyo gipaubos sa price control o dili mamahimong patasan. Usually magud kung dunay state of calamity usahay ma-constricted ang supply sa prices unya ma-affected ang area. Like example, may landslide, typhoon, flooding, lahi-lahi ang reason. So, kinahanglan gina siya. Sa usa ka advisory nga ilang gi-disseminate sa Naga, nakalista ang presyo sa mga palaliton sa mga supermarkets o wet markets sa dapit. Gilista ang nagkadaiyang brand sa sardinas, lain-laing klase sa gatas, condensed, evaporated o powdered, kape, sabon, sama sa detergent, noodles o bottled water. Under the Price Act, when it happens, when there is a declaration of a state of calamity under the Price Act, all prices of basic necessity shall be given an order to freeze ang prices at prevailing levels. Ubo sa Price Act, ang mga retailer nga masakpan nga mo presyo labaw sa prevailing prices makamulta og posibleng moabot sa 1 million pesos o baka pagkabilanggo. Hugot nga i-monitor sa DTI ang implementasyon sa price freeze ug mopadala og mga personnel aron pag-inspeksyon sa presyo sa mga palaliton. Mulanat kini og 60 ka adlaw. Samtang gipahibaw sa DTI ug kaabag nga mga ahensya ang kutay sa mga kalihukan nga ilusad nila niining kasaulugan sa Consumer Welfare Month. Gipunting ini ang pagproteher sa katungod sa mga konsumidor. Nico Sereno, Balitang Bisdak.